Pati patuman ang one-way lane sa Mabuhay Underpass Project sa Jensan aron nga hinluan og sementohan ang line canal sa maong proyekto. Alayo ni ini gilauman nga ipatuman ang bagong traffic management plan aron masiguro nga mamahimo gihapon nga hapsay ug luwas ang dagan sa trapiko sa lugar. Nasayran nga sa maong plano, usa lamang ka lane ang gamiton sa underpass padulong sa Hadano, Pulumulok ug Maasim. Samtang ang dalan usab gikan sa Hadano padulong sa sentrong bahin sa syudad, magpabiling abre ang ibabaw nga bahin. Abrehan usab ang U-turn slot dool sa powerhouse alang sa mga sakyanan gikan Mabuhay Road padulong sa city proper. Samtang ang U-turn slot dool sa mga tindahan sa sakyanan ang pagagamiton alang sa mga musubay nga gikan sa AUB nga gusto mo balik. Alayo ni ini nanawagan ang lokal nga panggamhanan sa syudad sa tanan nga motorista nga sundon ang balaod trapiko ug magbaon og taas nga pasensya. Mga katropa o galing matanggong sa taas nga trapiko, kinahanglan healthy nga kapig gihapon ang imong inumon. Mag Santon Plus Coffee Mix na adlaw-adlaw. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario. XFM News.